Unya na pod mi mo attack ang mga tawo nig mga 5 p.m. Nalingaw ko sig tan-aw og TikTok. Naisigig pangayo og ayo. Medyo wa ko bati kay na-busy ko sa akong gitan-aw or nabungol na jud ko. Didto pa ko kabantay kay gituktok naman ang screen sa akong tindahan. Nakurat ko pagtan-aw kung kinsa ang laki nga naa sa gawas. Si Sir Joel. Ako siyang gipasulod sa balay, akong gitimplahan og kape. Ana bitaw ko nga juice or Coke. Ingon siya nga kape. So kape. Pero si Papa di ay iyahang tuyo. Abi nakog ako. Sumutong ako siyang giingnan nga mahapunan ra ba to silang papa, sir? Makahuwat ka? Mitubag siya o, dayon nangumusta siya sa ko. Taod-taod naman day no nga wa na ta magkita og balik. Tubag ra pod ko nga okay raman ko, sir. Nalipay bi ako nga nakikita ako niya karon. Kaning si Joel, naunta lagi ko'y ipahimo ni kuya ba. Nangutana ko, unsa man pod? Mitubag siya nga, pahimo unta ko og cabinet. Ingon man gud akong ante nga imong papa daw ang naghimo silang cabinet. Maayo ra ba kaayo pagkahimo mo nang magpahimo lagi ko sa imong papa. Mitubag ko nga, mag-order na lang ka, sir. Nebi daghan ha. Pero mahal lagi pod kaayo. Tubag siya nga, sa imong papa ra ko magpahimo kay niangay man ko sa gihimo niya kadto ilahang ante. Dayon gibiyaan sa nako siya kay naay namalit. Ako lang siyang gihatagan og password sa mong wifi aron di siya laayon og hinuwa. Sa pag-abot na nilang papa, mao to, istorya-istorya sila about anang pahimo lagi daw og cabinet. Unsa man di ay nga cabinet iyang ipahimo eh, kanang pwede katulgan. Then pila ka days ang nanglabay. Mao lagi to ni adto na pud na akong papa sila ha kay para maghimo sa cabinet nga iyahang gingon. As usual, ako na as tindahan, busy kog paninda. Og naay ni kalit og message request na ako. Wa man ko kaila kinsa kay kuyaw man kaayo og name. Tiningon siya, "Hi, ma'am." Mora na ang chat sa akong gistalk si. Oh my God. Si Sir Joel di ay. Abti kay ko naka-accept niya og ni-reply dayon ko. "Hello, sir, ikaw man day na." Dayon, nikaletra na siya og tawag bitaw. Pero abti kay ko nga nakatubag sa tawag niya. Nara ba day siya siyang balay ato, tas nabatian pa nako nga naay sigig dukdok. Ang ako man tali tong papa. Iyang gipakita kong papa nga nabisi og himo sa cabinet. Perti noon na akong kulbaa kay basin makita ni papa ba kung kinsa iyahang katawag-tawag. Impas gyud ko sa akong papa. Mahibong unya siya og nganong nagtawag-tawag mi siyang amo. Kalata kay si Sir Ray. Sa mo to nga gi-off jud nako dayon og ako siyang gichatan niya. "Sir oy, makit-an unya ako sa akong papa." Tubag siya nga, "Ngano man di ay og makit-an ni kuya?" Ana ako nga basin masuko niya na. Then mitubag siya nga, wa man lagi siya masuko pag ingon nako nga pwede ba ko mamisita nimo. Hapit jud na ako mabuhian akong cellphone pagbasa nako siyang reply. Seryoso ni. Gikulbaan na noon ko og samot. Wala na ako siya reply eh. Akong gisalibay akong cellphone sa kwarto og nibalik sa tindahan. Wa na noon ko mahimuyo ato kay gikulbaan ko. Tinuod ba kaha ang giingon ni Sir Joel? Or basin joke ra to niya? Pero gikulbaan gihapon ko kay basin mo unsa akong papa unya iniguli. Paghapon na diha na akong papa. Misamot jud nga nahadlok ko kay pagkakita nako si Sir Joel man ang naghatod niya. Nagunsa man ni siya dere. Then nami sa sala kaming upat, si mama, si papa, ako ug si Joel. Namisita jud ay siya. Tinuod jud ito iyahang giingon sa chat. Sila raman ang nagsigog istorya kay ako, naminaw raman kay nauwaw jud ko. Hala oy, wala akong mag-expect ani. Kay wa pod biya may magka-text text or chat chat ana niya. Kadto lang mi nagka-chat tas ingon dayon siya nga mamisita siya nako. Wa ko na-inform nga naa na siya'y feelings for me. Happy yarn. Si Papa pa jud iyahang giingnan og una. Wa gani ko'y alamag anang ibog-ibog na day siya nako. Hala no, gwapa ra kaayo ko. Makauyab na gyud ta ani sa wakas. Sa mao lagi to, nagsugod na among love story. Makatilaw na gyud ta anig det det. Pagyabaw nilang kuya, gitabangan jud ko nila og sungo. Ningon pa ang usa nga maayo daw kay naibog ang iyang kaila nako nga bati man daw kaayo ko og nawong. Unya gwapo man daw to. Grabe kay na silang duha ba. Ang akong kahilig sa sigig tan-aw og TikTok nawala na jud. Kay ang nawong naman ni sir ang sigihan nako og atubang sa cellphone. Magsige man na siya og tawag nako. Magsigig video call. Sugad atong namisita siya sa mua, wa pa mi makatry nga mag-date. Kay wa pa siya bakante po jud. Sige biya jud kog ampo nga mabakante na siya kay aron mag-date na mi. Atat na kay ko pa. Buotan jud ko pag-ayo no. Kay gidungog man ni Lord akong prayers nga unta di mabisi si Joel aron makadate na mi. Mga 5 p.m. to siya niadto sa balay ug gipananghid ko niya sa akong parents nga kung pwede dalhon ko niya sa ilaha kay birthday siyang mama. O pabiya na ako na meet iyang parents mao nang medyo gikulbaan ko. Pag-abot na ako sila ha, medyo daghan pud og tawo. Didto jud ay mismo silang balay. Abi na kog adto sa balay niya. Tuwa ra man pud sunahan iyahang balay. Dako sila og balay, nindot pud. Daghan kay buwak iyahang mama. Iyang mama nga suday dali. Ayaw ka uwaw. Nauwaw jud ko ato pagpaila-ila ni Joel nako siyang pamilya. Mga maayo man sila. Iyang mama kay grabe kay istoryador. Nalingaw na lamang ko. Ulit biya kaayo ko no, pero kadtong gabi una gamay ra akong gikaon kay pa-cute-cute lagi. Bisan lami kay banatan ang lumpia og lechon. Hinay ra tawon ko og kaon. Mga 8:30 p.m. na to, niingon si sir nga muuli sa daw siya sa iyang balay kay mag-ilis siya. Ug ako siyang giingnan nga mukuyog na lamang ko. Then mitubag siya nga diri ra laman ka, kadali raman ko. Mitubag ko nga mauwaw ko, ayaw ko ibilin diri. Sa mao to nga niuban ko niya. Tuar man pud sunahan iyang balay, mao nang nagbaktas lang mi. Kadto pa ko nakasud og balik sa iyang balay. Nindutan na siyang house eh. Abi na ko og mag-ilis siya. Pero pagsulod na mo sa iyang house, mihag man na siya diretso nako og mikis. Nakalitan ko nga wa na inform ato. Nangurog tawon akong tuhod, mga inday og dodong, kay kadto patawon ko nakatry ana. Wa gani ko kahibawo kung nasakto ba to akong pag-kiss niya or basin wa to nagkadimao. Nanghugas jud ko pagkahuman. Ingana din ang kiss. Hala, halami adyo. Sa movie rabi atawon ko sige kakitaan. Naniguwang na lang ko, kadto pa ko nakatry og torrid kiss. Sumuo din ang ilahang giingon nga grabing hinalukay. Kanang ayuhon jud ka og paak-paak ba. Mga puppy love rabi atawon to ko before. Mo nang wa ko ka-experience jud. Mahadlok man pud lagi ko. Tas sa nakahuman ako eskwela, ni samot nga wa na time mangitag uyab kay grabe busy sig mangita og kwarta. Basta oy, wa jud ko'y panahon anang gugma-gugma before. Pero karon manguwag na jud ko. Kay hapit na ko mo 30, unya wa pa ko kauyab. Maugahan niya ko. Galaw-galaw inday kay sayang ang matras. Then ako siyang giingnan, mag-ilis pa man ka pa. Naghangos pa ko ana, kay dugay kaayo gibuhian akong simot. Umitubag siya, nga oh, mag-ilis ako. Then anak ko, nga lakaw na, pag-ilis na. Then miingon siya, dari sa ta, sulod sa kwarto. Dali. Gikulbaan na pud ko pag-ingon niya nga adto daw mi sa iyang kwarto. Mag-unsa mi didto? Don't tell me ako'y mo ilis niya. Sa mo to nga gibira dayon ko niya ug nanod mi siyang kwarto. Abi nako na nahuman na siya siyang kiss-kiss nako pero wala pa diya. Nibalik na pud og pamaak. Nangurog na pud ko sa dihang ni anam-anam og sod iyang kamot sa akong blouse. Unya, gitanggal ang hook sa akong bra. Nisamot jud akong pangurog nga gihukas niya ang ako ang blouse. O giubos ang akong short. Hala oy. Makatilaw na baka ako sa ilang giingon nga langit ani. Pwerte na namong pakpak duha ug mikalit bitaw na nga naay nanuktok sa pultahan sa kwarto. "Dong, akong kuhaon ang mga sudlanan ha." Sus Mariosa, naa iyahang mama. Sa akong kahadlok, gidali na ako og punit akong sanina ug nisoden ko sa cabinet nga gihimo sa akong papa. Didto man ko nagsandig. Dako biya ni nga cabinet ha, ug masakto jud ang duha ka tawo nga mosud diri. Nalabad ba ko nganong nisod man ko didto? Day nisod jud na iyahang mama sa kwarto. Nadungog pa nako niingon iyang mama, "Asa man si Ria?" Mitubag siya nga, "Tuwa sa CR, ma." Niingon iyang mama, "Dong, akong pangkuhaon tong ubang sudlanan ha, kay atong hatdan og sudan silang auntie nimo." Mitubag si Joel, "O sige ma, kuha alaman to." Ang akong kakulba no kay wa diri wa didto. Sa wa na iyang mama, yabli niya ang cabinet. Grabe tawon ang ako ang paningon. Sagol nerbyos na pud lagi. Nagkatawa pa siya nga nagtan-aw nako. Ako di siyang gihapak. Umingon siya, "Asa kahay mas maayo? Sa bed ta or diri sa cabinet?" Ug misulod bitaw na siya ug didto nagtiwas mi sa among kabuang duha. Ikapoy ko sa among porma. Sige lang mig pinaakay. Kutob lang mi sa pakpak ato kay murag hadlok pa man ko moadtog langit. Ingon ra ba sila nga sakit kuno kaayo. Grabe kainit. Wa pa di ay niya ma-on ang aircon. Naghuka siya sa t-shirt ug nihigda sa bed. Ug ingon siya nga, "Higda, love. Tapad na ko." Naghinay-hinay lang pud ko og higda sa iyang tapat. Then ingon siya, "Gikapoy man ko, love." Itubag ko nga tulog na. Then nangutana siya, "Unsa na oras? Ako para ba kang ihatod sa inyo?" Then ana ko, "Hapit na mag alas 9. Sige tog sa alaman kay gikapoy man ka. Ako orang tawagan silang mama nga unya na lang kumuuli kay ni puhuway sa ka." Mitubag siya nga, "Sige ra, ayaw na. Ihatod ra ka nako ron todo." Nakita jud nako nga nipiyong na siya. I know gikapoy jud akong uyab. So gitawagan din nako silang mama. Nakasabot ra man pod sila. Nananghid man pod mi ni Joel og tarong. Di naman pod mi teenager ba. Alas 12 na gud ko nahatod sa mua kay pareha ming duha nga nakat. Mao to'y first date namo niya. Kilig man kaayo kay sige mig paak-paak.